Kasama kay tingkagol na sa prisuhan ang duha sa 8 kanailang ng lungkab sa gadget store sa Tagum ug Turil. Pinagi kini sa hot pursuit operation nga gikasa sa Turil Police Station kagahapon, Hulyo 1 adlaw nga Miyerkules sa Iligan City. Sumala ni Police Major Cheryl Bautista, Station Commander sa Turil PNP, na matigdan matod pa nila sa maong lugar ang van nga gigamit sa mga sospek. Nasayran sab nga nabaligya na ang pipila ka cellphone nga nadagit o gikustodiya na ang mga nabilin. Sa kinatibuk-an, 8 ang naila sa mga sospek o gilangkuban kini sa 2 ka babae, 5 ka lalaki ug 1 ka lalaking minor de edad. May balan sab nga taga Marawi, Pagadian ug Pasay ang mga sospek ug dili taga Davao City. Kinumduman nga niadtong miaging bulan Hunyo 23 gilungkab ang gadget store sa Tagum ug Turil. Diin natangag sa mga sospek ang kapin 2.8 million pesos nga cellphone. Sa karon ginaandam na ang kasong ipasaka sa mga dinakpan, ingon man gapadayon na ang pagukod sa mga nahibiling sospetsado.